Sikit, Dol. Dol. Ang naong ba? Naong ninyo ayaw. Ay, ano ko? Okay. Ano mo to no? Mag-ihap ko ni Bot. Mag-ihap di ko day. Usa mo nga. Mag-ihap di ko day. Mo tagahibaw ko na yung. Mag-ihap di ay. Basta di mo ko to no ba? Di ka buya sa luso ni ko. Romansahon ko ni luso ay ko. Okay. Isay. Ihap ko. Diba, 1? 1 to 10 lang. Wag ko kibaw ka na sa ihog number. Ay kabuang. 1 to 5 lang. Ya, wag ko kibaw sa number ihog. 1 2 3 lang. 1 to 3. Pero ako, ihap ko 1 to 3. Wag kibaw sa number ihog. 1, 2, Dili. Okay. 3. Okay. Okay. 1. Kasi ni ko ni. Ano nga, pre, kumusangit sa ilong. 1 2 3. Kaptika eh. Ilong na ego. Chola jud ay. Okay. Wala ay. Okay. 1 2 3. Kitawa lang ko. Ikaw ang ipon. Ay, sige, tawa kami kung ibon. 1 2 3. Di mo. Dungan mo. Dungan lagi. Hadlok mas dalusoy. Lusoy. Okay. Saan ka oy? Bonito. Kisang sa ikaw na. Oh. Tapos na ako. Tapos ito. 1 2 3. Ayaw, May klaro. brahe gamay ko. Brahe ba? Lagi. 1 2. Wa pa gani. Samog ka. Tupo ito. Ito ba na? Excited! 1 2 3. Saya. Pati ani pila eh. Ano na mo ko ano eh? Wala ipanay lagi. Walang. Hmm. Okay. Ayaw paging anasoy. Ana na oh. Lagi. Ito. Walang. Gi. Madakpan din ba? Sa man mo kalayo aran ninyo eh. Padul. Panawa lagi. Padul kamay. Ala ba? Unsa mo ay? Di mo kadaog ron. Sayang kayo. Kaya 100 do? Layo ako na siya. Tama. Ala di say. Ito ulit sa kamay ito. Tapang sa kauna to. Ikaw kay magpatara, mura ni kag babae sa imo. Ano ko to? Wow. Abot pag lumasahon ba? Sa rin do tani matutunaw diri. Ah. Ano ba? Okay. Stop. Salit nyo pa eh. Salit nyo pa eh. Ala. Matagbaw sa kuha ni ron. Ayaw eh, kanang ihabog-habog sa gamay. Ano ba? Ay bugabog. Ano ba kanang ayaw anak naman ni mo daan, di mapsan. Di mapsan. Hmm. Timing ra mo na gud. Ha? Timing. Ana. Awa. Manay, di mo kadaog man. Daog lagi. Ano? Sorry ay. Lagi. Ano mo tong sample daog man eh. Gituyo na mo eh. Tuyo na dalusoy pudi sa bulon lagi. Aro permit pre hagka na kay kuya. Danos sing. Kapila naman ni Kate, wa man gyapon, di mo kadaog. La, sa den English. Awa. Tayo. Wajid. Wajid. Ni takwarta ning laki ha. Bantay bitak karon. Kami na sa Kispin. Kitsa mo hatag nyo. Ha? Sipin nyo. Kamansa ko ni mo soy be. Ay mata ka daw soy. Lami kay kag late toy. Dakpon ra ba? Nga late si soy. Pura ko nabuang soy. Mag-usap ta soy. Oh, niya. Tuara. Bayo. Usap ta. Layuan ni mo gi daktaw din ko. Daktaw ba ni ron? Ah, harap eh. Kurang rasyonal sa. Alo kang ini. Dakpan ya. Dakpan lagi ni. Pero ako'y mabutang. Dakpan. Ano sukol ilong ba? 1 2 3. Ah, pagani. Dakpan lagi. Dakpan lagi ni. Dakpan lagi ni. Sikit.
Tingin mo duha god. 1, 2, 3. Takpan lagi. Ah, dakpan Kita- ho. Kana dili mahog kini ano? Uy, tapos yun. Dakpan. Dili ko yun, sakitan siya ba? Dili natagak man. Kanang dili matagak. Ah, sige. 1, 2, 3. Oh, dako ba? Hapit na. Okay, dali lagi. Straight line ah. Wa ko kamlutas gahapon. Okay lagi. Sugod mo rin dalusoy. Paling man. Pansin yung palig, yung kapot nung iguan. Ah, grabe si Tonyo, kapako ni Crispin. Umon mayo. Umagin na rin na. Wala lagi ni. Gege. 1. Ah, kasiha ko 1, 2, 3. Ah! Tapot ay. Indot list no. Ayan ni. Oy, magandang hangin, bigutin na kayo. Bigutilyo kayo. Ge. Ready? Ayop. Yan na, ton ito. Kasana. Ana lagi. Oh. 1, 2, 3. Ay, sorry. Ay, kasana. Di, napit sa kamot. Sorry. Kasana. Di. Kaya ni kamuta eh. Ikay hamag pre. Hamag tando pre. 1, 2, 3 ah. Ay, nakuha. Ako rin yung dua. Pwede ko sa pre. Pwede ko sa. Ha? Pwede ko sa. Igam sa kano?